For today's Papa Ardis Info Talk, atong hisgutan kining move sa Cagayan de Oro City Council nga i-relieve ang hepe sa kapulisan sa Cogon tungod sa nahitabong mabrul, no? Matawag to nga mabrul kay ang driver nga maoy suspect sa pagligis atong 9-year-old nga bata, suspect nga nakaligis, no? Atong 9-year-old nga bata. So tungod atong bata nga naligsan, nasuko ang of course ginikanan. Ikaw ba naman makita ni mong anak nasa ilalom sa bumper sa sakyanan, patay. Simpation nimo. Dili lang mga ginikanan, pati tao nag-react, di ba? So nahitabong mabrul adto Gikuyog nila ang kuan, sa Tagalog pa gikuyog nila ang driver, gitabangan nila kulata, ang jeep gitabangan nila og bunal-bunal, gikuba, gituwang. And we have to say that it's not a good image to Cagayan de Oro City. Tungod kay nagtrending man to nga video. So ako I believe nga kanang katong move, no, sa usa sa mga konsehal di sa City Council nga nanawagan ba o sabay term ana nga i-relieve ang hepe sa Cogon Market, sa Cogon Police Station. It is just an impulsive, no, move just to save their face, no, just to save their face tungod sa nahitabo. Kay kung imog yung i-analyze mga kaistorya, dili man to mao ang pinaka root cause sa problema. Atong kung ako ang legislator, kung ako ang public official, before I make any move, I'll study the root cause. Ang ilang nakita katulang bata naligsan, driver gikulata. Mo nang ang ilang move dayon is to relieve the station commander, pero it's not the root cause and you cannot solve the real problem if you don't know the root cause. Mura ka og kana bitawng nagsakit imong ulo pero imong giinom nga tambal sa kalibanga, di ba? So di ka naayo imong sakit sa ulo. So before ang gi-expect sa mga katauhan sa Cagayan de Oro City is someone in the city council will have a special report para hisgutan kining issue sa mga nagkadaghan nga mga makalilimos, nagkadaghan nga mga wiper boys, nagkadaghan nga mga rugby boys ug mga rugby girls, og nagkadaghan nga mga minors nga tabok-tabok, gadagandagan tunga sa dalan, gapalimos, mamaligyag trapo ug uban pa. Kaya ang tinuod yun nga problema, dili man katong nakaligis or di man katong nangulata ang mga tao sa driver. Moto siya ang resulta or effect sa tinuod nga problema. Unsa may tinuod nga problema? Daghan mga bata napasagdan, napabayaan, nga gadagandagan tunga sa dalan bisan asa dinis dakbayan sa Cagayan de Oro, nga gapanglimos o gapamaligyag mga trapo o uban pang mga produkto. Kay bisag katong driver, bisan pag ibutang nato nagpakusog to sa dagan, kung walay bata nga namaligyag trapo mitabok, bisan pa og Fast and the Furious pang dagan sa jeep, walay maligsan nga bata. Naay naligsan nga bata tungod kay naay mga bata nga gitugutan or napasagdan nga pamaligyag trapo mga produkto tunga-tunga sa dalan in which bawal na sa balaod. Bawal sa balaod ang bata, ang minor nga manglimos, magsuroy-suroy, mamaligya tunga-tunga sa dalan. So as bawal pod ang kanang manglimos bisan pagdili bata, anti-mendicant law.
So kana maoy ugat sa problema. Ug kana ang unang-una nga dapat pangitaan og solusyon. Ang gi-expect sa mga tao sa Cagayan de Oro, someone will stand in the city council and make a special report about the rampant problem of beggars and minors nga nagkalat sa dalan. And then unsay buhaton nana? Unsa nga mga ordinansa ang dapat nga i-reactivate or bisitahan para nga masulbad ni nga problema. Kay bisang pagpila ka happy sa pulis ang imong i-relieve, imong tangtangon nga mga pulis, kung dili nato na matagaag solusyon kining mga nagkalat nga mga minors makalilimo sa dalan, mahitabo pagyud gihapon nagbalik nga insidente, mga kaistorya. Pero so para sa kuha, dili unta ang kana mo'y unang gihimo, kay mura magud ang nahitabo, mga kaistorya, sa unfair sa part sa mga kapulisan nga ang kapabayaan sa uban sa ilang na pahid, di ba? Ang kapabayaan sa uban, kapapayaan man na nganong wala man na atimanana, nganong wala man na gitagaan og solusyon ng mga bata nga gasuri-suri tunga sa dalan. Unsa may pulo sa CSWD, sa DSWD nga ila man ng trabaho. Bawal man ang mga minors mamaligya sa dalan magsuri-suroy. Unya karon nga nanay nahitabo, nanay namatay, nanay gikulata, ang basol pahid sa pulis. Luoy kayong pulis, unfair kayong pulis, unfair kayo sa part sa pulis. So ang akong panglantawa na mga istorya, mag-collaborate ang mga personahe sa CSWD, kapulisan, mga sa Association of Barangay Council, i-activate or padasigon ang mga barangay tanod, mga barangay volunteers para matutukan, mabadlong, ma-minimize kining mga gasuroy-suroy nga mga minor tunga sa dalan. Kana mga kistorya, kana lang ako may istorya na.